Katahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan nining adlaw maong atong morning devotional nga naguluhan ang iyang kahayag ug ang atong teksto makita sa Juan 9 bersikulo 5 nga nag-ingon, "Ako mao ang kahayag alang sa kalibutan." Ako adunay usa ka dili malimtan nga kasinatian samtang nagbisita sa New Zealand aron mamulong sa usa ka retreat sa mga kababayinhan. Naglaom ako nga makakita og pipila ka panahon taliwala sa akong mga pakigpulong aron sa pagbisita sa Waitomo Glowworm Caves. Salamat sa pagkamabination og mga paningkamot sa akong mga nagdumala. Kami nakaadto didto. Sa usa ka gamay nga sakayan, misulod kami sa usa ka mangitngit kaayo nga langob. Ang giya mihangyo kanamo nga magpakahilom gayud. Hilom kami nga naglingkod didto sa kangitngit, samtang ang kahinam nagsugod sa pagpuno sa akong kasing-kasing. Nakadungog ako bahin sa mga ulod nga nagpagawas og kahayag nga nagpuyo niini nga mga langob, apan walay bisan unsa ang nag-andam kanako alang sa pagtan-aw kanila. Sa dihang ang sakayan miliko ngadto sa mas dako nga bahin sa langob, libuan kagagmay nga hayag nga mga suga ang mipakita nga daw nagtan-aw kami sa usa ka langit nga puno sa mga bituon. Tungod sa naglibot nga kangitngit, ang mga kahayag misidlak nga mas hayag kaysa akong nahuna-hunaan. Ug sa makausa pa, gibati nako ang katingala sa katahom sa binuhat sa Dios. Adunay usa ka butang mahitungod sa kangitngit nga naghimo sa kahayag nga mosidlak nga labi pa kahayag. Sa usa sa iyang nagpadayag nga ako mao nga mga pahayag sa ebanghelyo ni Juan, si Jesus nagpahibalo, "Ako mao ang kahayag sa kalibutan." Juan 9 bersikulo 5. Dayon giayon ni Jesus ang usa ka buta nga tawo nga sa tapos nakakita na sa pisikal ug sa espirituhanon ug mao lamang ang tawo niini nga ebanghelyo nga nagsimba kang Jesus. Ang mga pulong nga gigamit sa buta nga tawo gipahinungod kang Jesus. Nagpasiugda sa iyang pag-uswag padulong sa espirituhanong pananaw. Iyang gitawag si Jesus nga usa ka tawo, bersikulo 11. Unya, usa ka propeta sa bersikulo 17. Gikan sa Dios, bersikulo 33. Ug uban pa ug sa katapusan. Siya mituo kaniya ug nagsimba kaniya, bersikulo 38. Sa laing bahin ang mga Pariseo nga naghuna-huna nga sila makakita misangko nga mga buta, bersikulo 39 hangtod 41, ug nagpahayag sa ilang kaugalingon nga mga tinun-an ni Moises ug dili ni Jesus, bersikulo 28. Gitawag nila si Jesus nga usa ka makasasala, bersikulo 24, ug gipapahawa ang kanhi buta nga tawo gikan sa sinagoga sa ngalan ni Moises ug sa pagbantay sa igpapahulay. Usahay ang espirituhanong kangitngit makita bisan sa relihiyoso nga mga sakop. Kita mga buta, kun bisan unsa o bisan kinsa gawas kang Jesus ang mahimong tumong sa atong pagsimba, bisan kun kini usa ka butang nga relihiyoso sama sa kahimtang niini nga mga Pariseo, si Jesus lamang ang naghatag og kalinaw. Siya mao ang kahayag nga nagdan-ag sa atong mga hunahuna. Nagwagtang sa atong mga pagduha-duha ug mga kahadlok ug nagkupot sa atong kaugmaon. Siya mao ang kahayag sa kalibutan ug ang kahayag sa atong mga kinabuhi. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan, salamat sa pinasahi na mensahe nga among napamalandungan nining sayo sa kabuntagon. Naghatag ka na mugdugang pagtulunan ug pagtuo, nga ikaw lamang ang tuburan sa kalinaw ug maghatag og kahayag sa among mga hunahuna nga sa panahong kami adunay pagduha-duha ug mga kahadlok, dili kami angay nga malisang tungod kay naa ka kanunay nagauban ug nagahatag og kahayag sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi. Panalangini ang matag usa karong adlaw
Samtang kami magahimo sa among mga nagkadaiyang buluhaton, ban sa tabang sa balang espiritu, nga magagiya kanamo sa paghimo nga uyon diha sa imong kabubuton. In Jesus' name we pray, Amen.